si Sita, ginaingon, bahala og inyo kong libakon og sawayon nga idaran ang akong gipili o gipakaslan. Ang importante, malipayon ko sa akong gibuhat. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Salbahe siya. Iyan akong gipangwartahan. Unsa na? Hilak-hilak na ka. Daan talagang giingnan, di ba? Nga why gusto ni mo tong tawhana. Pero ako mo'y imong gikontrahan. Kay wa ko muhatag og maayong buot atong Edward. Karon, unsa naman ni Ron, ha, ma? Dako kay ang kwartang yang gikuha og dayong milayas. Gabaan, baon na siya nako, Sita. No, asa mo ila ugaba ng mga tao nga sama niya. Busa ikaw, kung ako pa ikaw no, kanang sama ni mo nga idaran ang uyaba. Ayaw pamili og batanon kay igo na kang pangwartahon. Ay, ganahan magugugbatan una kay gahi. Ay sus ni mo ma. Doon na may daghan nga idaran nga gahi pa. Ayaw i-underestimate ang mga idaran nga lalaki in town ma. Sita. Unsa? Si Day Elma gibuwagan sa iyang uyab? O lagi, gaw Sita. Igora siya nga gipahimuslan sa iyang uyab, uy. Hala, kaluoy sang Day Elma. Mao uy. yun. Mao nga nakahukom na ko gaw imo. Di na lang ko manguyab og sama na kong batanon, oy. Ha? Mas may pag-idaran nga lalaki ang akong uyabon. Uy, ayaw sad ana gaw. Kung manguyab ka og idaran, katawaan gyud ka gaw. Oh, di kay ako rin magkatawa nimo gaw. Ang tanan yung tao gaw, magkatawa nimo. Ni, nga nagutong katawaan man ko. Hala no. Alangan, kagwapa nimo, sexy. Oh, tanaw, puro ba pa lang nimo. Di pa tayo gaw, birahan ta na ka. Papa di ay. Joke lang, oy. Bitaw gaw. Gwapa kay kagaw. Unya idaran nga lalaki lang ang mupahimos nimo. Uy, ayaw ano, oy. Basta, dili ko parehas na kong batanon, oy. Og sinoy Felix. Hala. Sa tanaw na ko no, nakagusto na siya nako. Kung manguyab na ko sinoy Felix, siya akong sugton. Sino'y Felix yun? Yes! Uy, ayaw anak, oy. Ay, ko na nang iya, oy. Magmahay gyud ka kung imo na siyang uyabon. Magmahay gyud ka. Abi na kong tinuod siyang nahigugman ako, day. Pero, igo na day ko niya gipahimuslan. Kailaing babayan niyang gitaban. Lawi pastila no, abi ko bag kamo nagi magdayon atong tawhana ay. Sakit kini ang gibuhat na ako. Pero maning kamot ko nga malimtan siya. Mangita kong laing laki. Ay, ako pa ikaw day no. Laki nga idaran ang imong uyabon. Kay muunong patingin na nato kanang idaran nga lalaki. Oh, di sad ko anong idaran na, uy. Tudlo naman lay gahi, ano. No, di sa tingali tanan, uy. Doon na sa tingali idaran nga makahimo ibabaw sa kama. Uy, parehas ni Jay ba? Agaayo ng baan na. Mao ba? Hambog na rin iya, ha? Silingan ba mi? No? Katoy no, stayad. Aw, siya! Kita yan! Kita ko. Pero di lang lagi kong idaran. Gwapa na ako ang niya mo punit akong idaran. O bitaw, gwapa gid ka. Pero sa imong kagwapa, no? Unsay nahitabo? Gibiyaan ka kay nakitaban og laing babay ang imong uyab nga batan-on. Da, nakatumong lang gid ko atong tawhana nga salbahis. Gabaan, unta siya siyang gibuhat na ako. Gabaan ra siya. Igo, yun yung nakumpra na ako sa merkado. Isood ko lang ni Sref ang usa ka kilong karning baboy. Kining karne sa manok lang. Maulan ni akong kamunggaya. Galing. Kisa maning nanawag na ako. Uy, si Felix, mandi ay ni. Ay, salamat. Tinutulong ka, Daling. Ang sa may tuyo ni mo, Lex. Daling. Inang imong anak, be. Si Sita ba? Namamisita ko niya ug mas gabi, Unsa? Mamisita ka sa akong anak? Oo. Ay, dako kay ko gusto sa imong anak, oy, Daling. Sa ako yung anak, Lex. Uy, ay nalang patuga-tuga, Lex. Uy, Uy,
Ako gani nga idara nga sama nimo, di man gani ko musugot nimo kung ikaw pa'y manguyab na ako. Unya adto ka na hinon sa akong anak. Pagpuyo, Lex, oy, mura ka ba yung giango-ango? Galing! Kung giango-ango ka na, ayaw tripinging akong anak. Di ka na. Ay, giango-ango niya kuno ko. Baya ganyan. Ika gusto lang ko si mong anak galing. Basta kay manguyab jud ko ni Sita. Manguyab jud ko niya. Kalo isa taong ni Felix, buutan ba yan na siya, ma? Buutan lagi, pero giango-ango na. Batanon kang giibgan, niyabag siya. Ikaw gyud panguyaban. Sultihan talang ka madaling, no? Kung manguyab kid si ni Felix nako, sugto na ko siya. Hoy, Sita. Ayaw gyud taon panguyab og idaran naron dili ka mahimong sumsuman og libak sa atong mga silingan. Di man gani ko musugot ana niya, ikaw na hinoon. Daghan ng mga batanon nga lalaki ang mipahilak og mga babae din hima. Og usa ka na anak, di ba? Da, Sumakod usbot sa batanon mong uyab. Gilayasan ka. Gidapan na. say naa. Doon na pa'y dagang batanong lalaki nga akong mauyab sa maabot, oy. Ma, Og ikaw, ayaw gyud sugtan as Felix sa akong manguyab na nimo. Ayaw ba ya, gyud? Uy, unsa? Saba ka, oy. Mo ka nga dong si mo. Suhulan ka kagkwarta dong basa. Imong ingnon si Sita nga mamisita ko niya. Ha? Bida, noy. Wow. Ay na lang pagtuga-tugaan ng sita, oy. Bida, oy. Di na mo sugot ni mo kay idaranak ka. Tumanya lang yun ako sugo ni mo dong, God. Ha, si mo? Oo, sige. Mao mo kay gusto ni mo. Karon da. Unsa? Ikaw musug mo si Noy Felix? oh laki. Og ani na lang ha. Ayaw lang siya papamisitahan ako sa bay. Ina siya nga adto mi magkita sa bay ni Agaw Imok. Time para gud sita. Unsa man, sugton gyud ay nimo si Tiyo. Kung magkita og mudiga siya nimo, ha? Oh, buutan man imong uyuan. Busa sugto na ko siya. Unsa? Pag sure sita, oy. Laki. Mas may pag kita'y magauyab kay Na. parison pa ta. Ay napadalang tabi dia si mo oy kapoy ni mo. Uy. Adto as tiyo ni mo kaw. Ina nga adto ko magpaabot sa ilang gaw imok. Salamat. Kaya mo kong gisugot, gasika. Manghilaot lang ko ha, Noy Felix nga. Dili ka pareha sa mga batanon nga lalaki nga igo lang mo pahilak sa ilang mga uyab. Dayon mo biya. Ay, dahil idaran ako. Wala panahon nga maghimo pa ko ni Ana ang taon inday. Ikaduha, dili na ko batasan nga magbinuang o babae taon. Uy, kay katong namatay kong asawa, day. Siya rin akong nakilawan, day. Siya rin yung usa. Salamat, Ikaw pa Noy. niyang ikaduha, day. Salamat. Kana mo'y gusto na ko sa usa ka lalaki, matinud-anon sa iyang pagmahal. Okay. O gusto ko nga magpakasal dayon tang duha. Yes, uy, day. Magpakasal ka sa labing daling panahon. Noy, Kaslo nung nakita yay. Hangyo lang ko niyo mo day, ha, Sita? Nga ang kunon kong daan ng imong lawas, inday. Sige na, day. Ha? bueno, gigatakta na magid ang atong kasal. Sige, ihatag na ko ang gusto mong mahitabo. Salamat. Gali. Ha? Kaya sa kanin ka sa taas, day, sa among bahay, gali. Niya ramang gudta dinis may hagdanan, nagsigig barug. Nagay. Sige tanan, Noy. Dali na, day. Dad ako sa imong kwarto. Yes, day. Dali na, day. Dali, dayon. Yummy. Gently. Kissing me gently. Dahil na sa nabaong ako. Ay, kamay ni mo muungan. Ay,
Lami na kayo. Ubuan ko niya akong dress. Kadako. Sa taas. Hala, katuskig. Bisag idara na. Hala, tinuod ito. Pareha kang Jay. Tuskig sa ganyan. Balik. Hala, pagunita ko na ko. Ano pala ako nakagahig yun. Ako ano ba? Ako niya. Iko ano niya. Iko ano niya ako, ha? Kini ba? Kini. Uy, opo nga. Malami. Uy. Malami. Nag-easy. Malami. Na-virginan kid ko sa akong uyab nga idaran ato ni kayo na naluya ko kay tulogid ka beses nga nakuha niya nga akong pagkababaay. Daghan ang mitamihid ug bilibak na ako nga idaran ang akong nauyab ug akong gipamana pero bahala sila. Ang importante malipayon ko. Bago ito makasama ang kaagi ni Sita, dinining tulumanon. What's the style? Ang importante nga malipayon is style.